Liame! Gawsa ko diri, Liame. Love kay tika, Liame. Naa ra si Dindin ya. Hala, ang kuya. Asa man ron, asa man ron? Di gyud ka pagawsong Dindin ka. Tabang! Tabang! Oh, excited lagi kay ko ba? Kay karon jud may makita ni Liame diri. Wa jud ko katulog gabi ba, sige ko huna-huna. Kay karong adlaw ang sabot namo ni Liame ba. May sulti na akong gibati na ko siya ha. Unsa ka to siyang oras sa moanhi oy? Wa pa man siya diri sa mga butanan. Sa gipakita ni Liame nga sige siya gismile sa kuha. Sama ra nga iyang gipakita nga sugton ko niya. Kung sugton jud ko nimo, Liame, di ta gyud ka pasakitan, ako jud kang ampingan. Bisan pag tibok nimo pamilya ila kong babagan, nangita jud kog paraan nga malipay gyud akong dughan. Bahala ka sakit sa uban. Ya, panirad-in ang mga bintana dira. Ha? Nga naman. Basta panirad-in na, ipang-lock ang mga pultahan. Ah, sige, sige, nganong panirad-an man nato ning adlaw naman? Dili na to pagawson si Liame kay nagsabot silang Dindin nga magkita karong adlaw. Ay, ka, pasabot-sabot na na silang duha. Sabot-sabot mo lang ya, naa pa sila'y abutanan. Masuko pa si Dindin kung magkuyog-kuyog kung Liame. At lakan na to ning pertahan para dili na makagawas si Liame karong adlaw. Bisan kang unsa kang oras sa maabot, Liame, paabuton og hulaton jud to ka. Kay perte jud na akong ilabas imuha. Ay, Liame. Buang na siguro kung di ko kakita nimo. Unsam Dindin nga nagakusgakus man sa lubi. Matay ning bataa. Grabe na gining inlaba. Kay halos muhalok naman ng palwa. Panid-an ko ning bataa be. Unsa kay kay plano ani niya no? Murag dugay-dugay man si Liame. Gilamok nam ko dre. Murag katog yung igsuon ni Liame ang napugong ka Liame ba kay motoy kontrabida sa gugma. Kung magtinarong hinuon ta, daghan kay mo kontra. Taod-taod di jud ka maabot, Liame. Apason to ka sa inyong ha. Bahala na. Ako gyud iparamdam sa imuha nga tinud-anay akong paghigugma sa imuha. Liami. Tay pa. Murag pag umangkon man ako ng pangalana. Murag anak man na sa kong igsuon nga si Tunyo. Bantay lang kang Dindina karon. Uyab-uyab ka sa akong pag-umangkon. Unsa may ibuhin mo na akong pag-umangkon? Kanang tuba nga partang pagkapal hubugan na imong amahan. Basig mabuntis ng lubi di ah. Diri mo kita-kita si imong uyab. Pastilan. Mura mag iyahang kalubihan. Nga sa ako man gipanguyaban. Maktay murag lain naman ni bay. Kulbaan naman ko. Murag di na gyud ni pwede. Adtuon jud ka nako sa inyong balay, Liame. Liame! Dindin eh! Liame! Kuya, kuya, paminawa na si Dindin dito sa likod. Nanawag ka Liame. Budalan jud ni Dindina ni ron. Muanhi-anhi sa balay. Wa gyud kadlok bataa ba. Daan ko palagi gyud. Diri gyud sa balay sa kong pag-umangkon. Impas gyud kang Dindina karon. Liame! Gawsa ko diri, Liame! Love kay tika, Liame! Ya, naa ra si Dindin ya. Hala, ang kuya! Asa man ron, asa man ron? Asa man ron? Tuara sa CR ya. Di gyud ka pagawsong Dindina ka. Tabang! Tabang! Hala, patay. Tagam kang Dindina ka. Wa na ko labot diha. Tabang! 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 Hoy, Dindin! Dindin! Hoy! Naunsa man ka? Nagdaman-daman na magagmayo diha.